Sumo ang iyang mga anghel, bakit kanimo? Naila ikaw mabantayan, diha sa tanan nimo makadara. Ubani ako, Ginoo, kun ana ako sa kalisod. Tungod kay gidako siya kanako, luwason mo siya. Ibutang mo siya sa kaligtasan, kay nagailangan siya sa akong ngalan. Musampig siya kanako, ubang ko siya. Maana ako uban kaniya, diha sa kalisdanan, luwason ko siya bago siya himayang. Ubani ako, Ginoo, kun ana ako sa kalisod. Tinudlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Ang ingon mao, duol kaninyo ang mensahe sa Dios, ana sa inyong nabir ug sa inyong kasing-kasing. Sa ato pa ang mensahe sa pagtuo nga among giwali. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo. Ug sa kinasing-kasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Kay ang mutuo man kita sa kinasing-kasing gayon, imatarong kita sa Dios ug naluwas kita kay ipahayag man nato kini. Kay ang kasulatan nagingon, ang nagtuo kaniya dili gayon magmahay. Alang kini sa tanang sanglip, wala may kalainan mga Hudiyo ug sa dili Hudiyo. Ang Dios mauray Ginoo sa tanan ug manalangin sa tanan nga magsanggit kaniya. Sumala sa ingon sa kasulatan, ang tanan nga magsanggit sa ngalan sa Ginoo maluwag. Ang ulo